Landslide victory ang naangkon sa Team Kaabag nga gipanguluhan ni Lapu-Lapu City incumbent Mayor Junard Ahong Chan ug ang iyang tibuok slate. Ania ang report. Pasado alas 3 karong hapon, opisyal nang giproklamar sa COMELEC si Lapu-Lapu City incumbent Mayor Junard Ahong Chan nga mananaog pagkamayor sa Dakbayan. Si Chan subling nahatagan og mandato pagkamayor human makaangkon og 160,664 votes batok sa 49,535 votes nga nakuha ni Congresswoman Paz Radaza. Nahatagan usab og ikaduhang termino si Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi Sitoy human makakuha og 135,533 votes. Samtang ang iyang mga kaatbang nga sila si Councilor Rico Amores may 51,618 votes o Grandel Canton may 5,433 votes. Si First Lady Cindy King Chan ang nagmadaugon pagka-kongresista human makakuha og 147,631 votes. Ang iyang mga kaatbang nga sila si Councilor Michael Dignos nakakuha og 38,844 votes. Manuel Digulacion Jr. 6,921 votes, Chezi Dimihilio 3,283 votes, Hinaro Tampos 1,562 votes ug Junix Doronio 796 votes. Giharos gayud sa Team Kaabag ang tanang pwesto sa pagkakonsihal human masulod sa top 12 ang ilang mga kandidato nga sila si Councilor-elect Eugene Espedido, Annabeth Quizon, June Alforque, Tino Aying, John V. De La Serna, Susan Baring, Efren Herrera, Montor Tatoy, Doc Emilio Galaroza, Joseph Pangatungan ug Georgian Ias Buok. Sa iyang pamahayag nga giluwatan kaganihang buntag atol sa pagsaulog sa ilang kadaugan, nanawagan si Mayor Junard Ahong Chan og kahiusahan sa tanang upunganon. Bukas ang akong kamot sa paghangop sa akong mga kaatbang. Alang sa eleksyon 2022 coverage, uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV, Balitang Bisdak.